Vloggers guys, vloggers. Good evening guys, time check is 8:30 in the evening. So karon mga Dumi og Isabel kay manuroy mi didto sa Sabi. Christmas lighting. Ang among pagpanuroy guys kay among dala piso, wag mi ka porta-porta. Oh, magbaktas gay mi dito. Bitaw. So atong suruyon dito no kay murag dugay-dugay na sad nga wa ko ka ngadto og Isabel nga akong kauban kay si James Daniel. Si James Daniel Toledo na before kay si Irvin man to so karon kay wa naman si Irvin to naman siya sa barko. So si kuha na pud akong kauban si James Daniel Toledo. Oh. So karon magadto na mi kay basta nag-abot na mo dito sa Isabel nga pawong ng suga kay gabi na kaayo. So tara. Nami sa Isabel o na ilahang park dire ng plaza. Ito ilang kuwan guys, no? Ilang mga Christmas. Ano dire ilang kuwan, mga Christmas light. Mga decoration yung nagsiga-siga dito sa plaza sa Isabel. Ilang kuwan. Christmas tree. So manuray pa may diri ah. Royo na mo ni diri ang ilang kuwan. Dali mo din, dugaya po mo eh. Ano ilang kuan dire. Nindot guys. Nice. Nindot pa sa kuan. Pinanindutan. Ang Palumpon nice sa to ang nakapan lang sa Palumpon kay gamay ang lugar sa Palumpon. No? Oh, gamay. Nice na Palumpon. Andire ang Isabel kay dako Manila Plaza. So daghang kay gibutangan nila decoration.
dito sa kuan guys. Dito sa plaza nila. Di kayo may kaistorya dito kaya naitukar. Mga copyright. Ngit-ngit kayo. Balay na sa misa. Kuan ka ng ilahang biwok. Kaya ninot ba sa dito? Biyok kas, biyok. Ngit-ngit kayo. May suga. Shout out guys kung boarding house yan o, kamingaw. Muna boarding house ako diri sa una. Itong nasayan po ko diri Isabel. Ang video mga idol no nya tanawon ninyo ang plaza gipawong na pod ang mga lights alas 10 sa gabi gipawong na nila. So karon manguli nami kay alas 10 naman sad. So sunod na pod nga video. Bye bye, shout out diha. Oh. Out mga Raul. Okay.